So dirita sa reels, mga binati kong kapamilya. So muna gisgutan sa tong Ginoo sa Dos Pedro nga kinahanglan magbantay sa mga tinumo-tumo ng mga sugilanon nga nagtudlo pero dai mini. Unsay motibo aning mini? Kuging muhimog tinumo-tumo nga masugilanon para ipalapnag sa mga sakop. Parang ingnon nga mo nay tinuod pero mini di ay, di ba? So, muna nga diris piniling na asod, nagsugo ang Ginoo ang pagsulbad sa mga soliran, pagsulbad sa mga kalisod, sa mga tao dinis tibuok kalibutan. Dili kay sige na mo. So, ang pagsulbad ang problema karon sa tibuok kalibutan. Kung tinuod mo nga si Kristo nagtukod, sulbaro na to na ang suliran o kalisod sa tibuok kalibutan kay mo unay motibo ni Kristo si ang pag-anhi, dili kay ang motibo ni Kristo si pag-anhi. Sige lang mo balik na pahulay at pagkaon. Wala niya karon. Kahagbay ra mo 1863-64 mo nagtukod, nasulbad ang problema. Ni samot. Hastang kalimidad ni samot. Daghang salamat. Mayong buntag.